Mga higala o mga tigpaminaw, kumusta na usap? Ani na kita iksoon sa atong ikaduha nga bahin sa atong programa nga giuluhang pag-andam sa pagatubang sa atong Dios. Usa ka programa nga magatudlo kanato sa pagpangandam sa pagbalik sa atong Ginoo niini nga kalibutan. Sa atong pagsugod iksoon, magamputa. Dalaygon o gamhana na mo nga Diyos ang naakaginoo sa kitasan sa mga langit. Amo na usap kinoo ginadapit ang imuhang balaang presensya sa among pagpadayon sa pagtuon sa imuhang mga balaang pulong ni ini mga taknaa. Among ginahangyo ang katinawan sa among hunahuna. Abri nga mga kasing-kasing sa pagdawat sa tanang mga kamatuuran nga gusto nimo ipasabot sa tanang mga katawhan nga nagapaminaw ni ining nga programa. Among ginahangyo ang imong pagpanalangin sa matag-usa kanamo ni Registration, og radio nga mga tigpaminaw aron kami Ginoo makasabot sa daghan nga mga kamatuuran ug mahimong andam sa imong ikaduhang pagbalik Pasailua kami sa daghan nga mga mga kapakyasan o kasalanan nga nabuhat sa imong atubangan, itugyan Saliglo. loong madawat sa pangalan ni Kristo Yesus nga among maduluwas. Amen. Sa atong nangaging nga panagtuon iksoon, daghan kitag nasabtan mahitungod sa pulong sa atong ginoo. Ngano'ng aduna may mga Biblia sa atong kapanahunan karon. Tungod di ay kay ang atong Ginoo adunay pulong nga iyang gipadala diri sa kalibutan o kiniigsuon gisulat sa mga propeta nga iyang gigamit sa unang panahon. Og kauban niini ang eksperyensya sa daghan nga mga katawhan nga gitagaan sa Ginoo niini nga mga pulong aron mahimong warning sa matag-usa nato sa atong kapanahunan karon samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa atong buhing Diyos. Sa atong pagpadayon, sa atong padagtuon, basahon nato ang 1.5 bersikulo 30 inuibi. 1.5 bersikulo 30 inuibi. Maukini iksoon ang pahimangno sa matag usa ka nato ni Kristo Hesus nga atong manluluwas. Search the scriptures. For in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. O ni sa Biblia, unan, na ka kinikateksto sa Bibliya mga kaigsuunan, nga nagatudlo kanato kung unsay handom ni Kristo nga atong pagahimoon isip iyahang mga katawhan. O kiniigsoon, nagatudlo kanato nga ang handom de sa atong ginoo, mao ang pagsusi o pagtuon sa iyahang balaang kasulatan. Tungod kay pinaagin ini atong masabdan o atong masayran, unsaon nato pagkabot sa kinabuhing dayon o usab soon atong masayran nga kinidiay, nga kasulatan, nagahisgot o nagatudlo kanato mahitungod kay Kristo Hesus. Nautanaw aon nato sa pulong sa atong ginoo kung kita magkulang sa pagsusi sa pulong sa atong ginoo. Unsa man mga kaigsuunan ang warning sa matag usa ka nato ni Kristo Hesus nga naga-encourage kanato sa pagtuon sa iyahang mga balaang pulong. Mateo versikulo 29. Mateo 22, versikulo 29. Mao kining giingon ni Kristo. Jesus answered and said unto them, Ye do ear not knowing the scriptures, nor the power of God. Usa kini ka warning nga gihatag sa atoa sa atong buhi nga Dios. ngakung kung kita dai igsuon magkulang sa pagsusi or pagtuon sa pulong sa atong Ginoo, mahimo kining hinungdan nga kita igsuon mapakyas sa mga doktrina, sa mga prinsipyo nga atong ginasunod samtang kita nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa atong ginoo. Mauna nga ang atong buhi nga Dios nagpahimangno sa matag usa ka nato nga kinahanglan kita magasusi or magatuon sa iyahang mga balaang pulong aron di ay nga kita dili mahimong masipyat or masayop sa mga prinsipyo nga gusto sa atong Ginoo nga ipasabot sa matag usa ka nato. Diri sa Hosea 4 6, Hosea 4, versikulo 6. Kung kita igsoon magkulang sa kahibalo sa pulong sa atong ginoo, unsaman mga kaigsoonan ang mahitabo. My people are destroyed for lack of knowledge. Ang akong mga katauhan, akong gilaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Sa ato pa kung kita di ay mga kaigsoonan, magkulang sa kahibalo sa pulong sa atong buhi ng Diyos, mauka na ang mahimong hinungdan nga kita igsoon malaglag. Now nga naman, mga kaigsuunan, nga sa kakulang o kahibalo sa katauhan sa Israel, nga kanhing mga katauhan nga gigamit sa atong buhi nga Dios sila man igsuon na laglag. Because thou hast rejected knowledge, tungod kay inyong gisalikway ang kahibalo, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children unsa day hinungdan mga kaigsuonan nganong sila gilaglag sa atong buhi Dios tungod ay mga kaigsuonan kay sila mismo sa ilang tagsatagsa nga kaugalingon gisalikway nila ang kahibalo sa atong buhi Dios Og mao kini igsuon ang nahitabo sa daghan nga mga katawhan sa atong kapanahunan karon nga ang kahibalo sa pulong sa atong buhi Dios ilang gisalikway pinaagi sa pagkakulang sa pagtuon, pagsusi or pagbasa sa pulong sa atong buhi Dios o giripod nga teksto atong masabtan nga unsay resulta sa ilang pagsalikway sa kahibalo sa atong buing nga Dios mao ay usab igsuon ang pagsalikway sa kabalauran sa atong Ginoo Og mao kini ang nahitabo sa atong kapanahunan karon daghan nga mga katauhan ang nagtudlo nga wala na daw balaod dili na nato kinahanglan kini pagasundon dili na nato kini kinahanglan pagatumanon apan unsay rason nganong kini igsuon nga mga pulong ilang gisulti tungod di ay kay sila nagkulang sa kahibalo tungod kay sila mismo sa ilang tagsa-tagsa nga kaugalingon ilang gisalikway ang kahibalo sa pulong sa atong buhi nga Dios Now atong tan mga kaigsuonan diri sa Lucas 10 bersikulo 25 paingon sa 26. Unsa ka importante sa kinabuhi sa tao ang kabalauran sa atong Ginoo. And behold a certain lawyer stood up and tempted him saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? Usa kini ka sa usa ka abogado ngadto kay Kristo igsuon aron sa pagtintal kaniya pinaagi sa pagpangutana kung unsay iyang himuon aron siya makaangkon sa kinabuhing dayon. Sa ato pa kini nga teksto nagtudlo kanato. Nga kining tawhana ni nangutana unsay dapat niya himuon or unsay requirement sa atong Ginoo aron siya makaangkon sa kinabuhing dayon. Bersikulo 26 unsay gitubag sa iyaha sa atong maluluwas nga mao si Kristo Hesus. He said unto him, What is written in the law? Unsa may nasulat diha sa balaod? How readest thou? Giunsa manimo kana pagbasa? So kini nga teksto sa bersikulo 26 mga kaigsuunan, gitudluan ta sa atong manluluwas nga mao si Kristo Isos. Nga kung gusto di ay kita masayod igsuon, kung unsay ang ayan nato himuon, aron kita makaangkon sa kinabuhing dayon, kinahanglan atong basahon, atong tanawon, or atong balikan kung unsay giingon sa balaod sa atong ginoo. In other words, gitudluan ta sa atong buhi nga Dios nga ang requirements di ay sa atong Ginoo aron maangkon nato ang kinabuhin dayon walay lain igsuon kung dili mao ang pagtuman sa uran sa atong buhi nga Dios. Now diri igsuon sa Mateo 19:16 paingon sa 19. Usa ka na na usab ang nangutana kay Kristo kung unsay requirements sa atong Ginoo aron maangkon nila ang kinabuhing dayon. Mateo 19 bersikulo 16 paingon sa 19. And behold, one came and said unto him, Good master, what good things shall I do that I may have eternal life? O sa kabatanon ang minduol kay Kristo o nangutana, Unsay akong himuon, aron ako makaangkon sa kinabuhing dayon. So the same sa lawyer kaganina igsoon, nangutana siya unsay requirements, aron ang mga katauhan maluwas, or siya mismo maluwas. Sa versikulo 17, maukini okay ang tubag ni Kristo diha kaniya. And he said unto him, Why callest thou me good? Nanong ginatawag man ako ni nga maayo? There is none good but one. Aduna na lamay usa ka maayo, og usa lamang. That is God, mawang atong buhay ng Diyos. But if thou wilt enter into life, apan kung ikaw gusto makasulod sa kinabuhi, keep the commandments. Bantayi ang akong mga kasuguan. Sa ato pa mga kaigsunan, gitudluan ta ni Kristo kung unsay requirements niya sa iyang mga katauhan aron maangkon nila ang kaluwasan or ang kinabuhing dayon. O kabahin sa requirements ni Kristo Jesus mga kaigsuunan, mao ay nga kinahanglan ang mga katauhan mutuman or musunod sa iyaha nga mga kabalauran. Sa bersikulo 18 mga kaigsuunan, tan nato, unsa nga kabalauran ang gitudlo ni Kristo Jesus ni adtong batanon nga nangutana kaniya ang usa ka batanon mga kaigsuonan nangutana unsa man or asaman sa kabalauran ang dapat nako sundon Jesus said si Hesus miingon thou shalt do no murder ayaw pagpatay thou shalt not commit adultery ayaw pagpanapaw thou shalt not steal ayaw pagpangawat thou shalt not bear false witness ayaw pagsaksig bakak or ayaw pagpamakak honor thy father and thy mother and thou shalt love thy neighbor as thyself. Og imong higugmaon ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So kini nga teksto sa Biblia mga kaigsuunan nagtudlo kanato. Unsa diay ay nga kabalauran ang girequire sa atong ginoo sa tanang mga katawahan nga naghandong nga makaangkon sa kaluwasan. O kini nga kabalauran igsuon walay lain kung dili ang napulo kasugo sa atong buhi nga Dios. Apan sa to say mga kaigsuonan nga kini nga napulo ka sugo posible masalikway or makalimtan sa daghan nga mga katawhan or dili sundon sa daghan nga mga katawhan niini nga kahilibutan tungod igsuon sa kakulang sa kahibalo sa pulong sa atong buhi nga Dios tungod kay ang kahibalo ilamang gisalikway nautan tan-aw nato sa pulong sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan unsa may reason nga nung ang daghan ng mga katawhan nagkulang sa kahibalo sa pulong sa atong buhi nga Dios nga nahimong hinungdan nga ilang gisalikway ang balaod sa atong Ginoo. Ipiso 4 bersikulo 17 paingon sa 18. Ipiso 4 17 paingon sa 18. This I say therefore and testify in the Lord that ye henceforth walk not as other Gentiles walk in the vanity of their mind. Mao kini igsuon ang pahimangno ni Apostol Pablo nga unta kita nga mga katauhan ni ini nga kalibutan dili magakinabuhi sama sa pagkinabuhi sa uban nga mga hintil. Bersikulo 18. Having the understanding darkened, ang ilang mga panguna-una igsuon ngit being alienated from the life of God through the ignorance that is in them because of the blindness of their hearts. Unsay hinungdan diay ay mga kaigsuunan, nganong ang mga katauhan ilang gisalikway ang kahibalo tungod ay mga kaigsuonan kay sila na himong ignorante asa man sila igsuon na himong ignorante na silang ignorante sa pulong sa atong buhi nga Dios nga mauunta ang nagatudlo igsuon kanila sa kahibalo ug nagatudlo sa requirements sa atong Ginoo nga mao ang balaod aron kita ug ang tanan nga mga katauhan niini nga kalibutan makaangkon sa kaluwasan So gitudluan ta sa atong buhi nga Dios nga ang pagka-ignorante sa pulong sa atong Ginoo igsuon dili ka na handom sa atong Ginoo nga atong maangkon. man Kay ang pagka-ignoranti di ay sa pulong sa atong buhi nga Dios, mao kini igsuon ang mahimong hinungdan sa kalaglagan sa daghan nga mga katawhan tungod kay ang pagka-ignoranti nila sa pulong sa atong buhi nga Dios, sa atong Ginoo, mao kini ang mahimong hinungdan sa ilang pagsalikway sa balaod sa atong Ginoo. Mauna nga ang tanan nga mga katawhan karon igsuon nga salikway sa balaod sa atong Ginoo, nagpakita lamang silang ebidensya nga sila di ay ignorante mahitungod sa pulong sa atong buhi nga Dios ug wa nila nasabtan igsuon nga ang pulong sa atong Ginoo nagtudlo sa requirements sa atong Ginoo nga mao igsuon ang balaod sa atong buhi nga Dios nga maoy requirements aron kita makaangkon sa kaluwasan nga maoy kinabuhi dayon Now tan nato diri sa unang Timoteo kapitulo 1 Unsi paingon sa trisik tan nato mga kaigsuunan kung unsa ka peligroso kung kita igsuon mahimong ignorante sa kamatuuran o sa pulong sa atong buhi nga Diyos. Ingon niya diri sa 1 Timothy chapter 1 verse 11 to 13. According to the glorious gospel of the blessed God which was committed to my trust. Kini nga teksto igsuon ga refer kay Apostol Pablo nga si Apostol Pablo usa ka tawo nga gisaligan sa atong buhi nga sa pagmantala sa iyang ibang hilio ngadto sa mga katauhan sa kalibutan. Apan tan nato mga kaigsuonan unsa man ang kinabuhi ni Apostol Pablo kaniadto. Bersikulo 12. And I thank Christ Jesus our Lord who hath enabled me for that he counted me faithful putting me into the ministry. So si Apostol Pablo mga kaigsuonan gisaligan sa atong buhi nga Dios og siya igsuon gibutang sa atong Ginoo sa buluhaton sa pagmantala sa ebanghelyo sa atong buhing Dios. Apan atong pangutanon, on unsa man si Apostol Pablo kaniadto? Bersikulo 13. Who was before a blasphemer. Si Apostol Pablo de kaniadto mga kigsuonan Usaka saka makasala nga tawo. Usa ka tawo nga nagpasipala sa atong buhing Dios. Unsa pa? And a persecutor, usa ka manglulutos. And injurious daghan nga mga katauhan igsoon ang iyang gipasakitan but i obtained mercy apan ako nakaangkon sa kaluoy because i did it ignorantly in unbelief apan kanto nga mga butang mga kaigsuonan nahimo ni apostol pablo tungod diay ay sa iyang pagkaignorante sa ato pa mga kaigsuonan ang pagkaignorante sa pulong sa atong Ginoo ang pagka-ignoranti sa kamatuuran sa atong buhi nga Dios usa ka na kapiligroso nga butang nganuman mao na ang nahimong hinungdan sa pagsalikway sa daghan nga mga katawhan sa una sa balaod sa atong Ginoo nga maoy requirement unta igsuon sa kaluwasan O usab mao nay nahimong hidugnan sa pagka manlulutos o sa pagka mapasipadon ni Apostol Pablo sa atong buhi nga Dios Nautan awon na ato mga kaigsunan, tungod sa pagkaignorante ni Apostol Pablo. Unsa man mga kaigsunan ang iyang nahimo. Buhat 7 versikulo 56 Paingon igsoon sa 60. Buhat kapitulo 7 versikulo 56 Paingon sa 60. Mao kining giingon sa pulong sa tinguha ni Dios. And said, Behold I see the heaven opened. Mahitungod kini mga kaigsuonan kay Stephen na sa diha nga si Stephen nagmantala sa kamatuuran sa atong buhi nga Dios siya igsuon gipatay sa mga Hudyo siya igsuon gibato sa mga Hudyo atong tan-awon mga kaigsuonan kung kinsay kabahin sa mga katauhan nga ning patay kay Stephen and the son of man standing on the right hand of God nakita ni Stephen mga kaigsuonan nga ang langit na abri ug nakita niya ang anak sa tawo nga mao si Kristo Hesus nga nagbarog sa tuong kamot sa atong Ginoo Then they cried out with a loud voice and stopped their ears. Sila igsoon ming singgit sa makusog ilang gisampungan ang ilang mga dalungan tungod kay dili sila gusto maminaw sa kung unsay giingon ni Stephen. And ran upon him with one accord. Og ang mga Hudyo igsoon nagkahiusa sa pagdagan padulong kang Stephen. Bersikulo 58. And cast him out of the city. Iya silang giguyod mga kaigsoonan pagawas sa syudad. And stoned him og siya igsuon gibato and the witnesses laid their clothes at a young man's feet whose name was Saul og ang mga saksi mga kaigsuonan ilang gibutang ang ilang bisti sa tiil sa usa ka batan-on nga gipanganlag Saulo verse 59 and they stone Stephen calling upon God and saying Lord Jesus receive my spirit now kini nga teksto sa Biblia atong masabtan igsuon atong masayran nga ang mga katauhan di ay nga ning patay ngadto kang Stephen igsuon katung mga Hudyo kani adto nga wala ming dawat sa mensahe ni Stephen og kabahin sa mga katauhan nga anaa ni adtong dapita walay lain igsuon kung dili mao si Saulo or si Saul verse 6 and he kneeled down and cried with a loud voice Lord lay not this sin to their charge and when he had said this he fell asleep o sa diha nga kadto mga pulong igsuon iyang nastorya siya mga kaigsuonan namatay. So diri nato masabtan nga sa kamatayon di ay ni Stephen mga kaigsuonan ana di ay didto si Paul. Siya mga kaigsuonan na himong saksi sa kamatayon ni Stephen. Now tan-awon nato mga kaigsuonan sa buhat utso bersikulo 1. Buhat utso bersikulo 1. Tan-awon nato mga kaigsuonan kung unsa usab ang giingon sa pulong sa atong ng nga Dios niini nga teksto sa Biblia. And Saul was consenting unto his death. Si Paul mga kaigsuonan, siya de igsuon ning tugot sa kamatayon ni Stephen. And at that time there was a great persecution against the church which was at Jerusalem. During atong time mga kaigsuonan, grabe ang paglutos sa mga Hudyo sa mga sumusunod ni Kristo or sa iglesia ni Kristo. And they were all scattered abroad throughout the region of Judea and Samaria except the apostles. So during atong tunga time mga kaigsuunan tungod sa grabing nga paglutos sa katauhan sa atong buhi nga Dios. Gani mga kaigsuunan o sa naglutos ni mao maoigsuon si Pablo. Nga naman, tungod kay sa atong gibasa kaganina, siya igsuon ignoranti mahitungod sa kamaturan. Siya igsoon ignoranti mahitungod kay Kristo. Og maupod ka na ang nahitabo karon sa daghan ng mga katauhan sa kalibutan na sila igsoon na himong ignoranti mahitungod sa pulong sa atong buhi nga Dios nganuman kay tungod sila igsoon nagkulang sa pagtuon sa pulong sa atong Ginoo na nahimong hinungdan nga majority sa mga katauhan karon nga nag-angkon nga mga Kristiyano sila igsoon ning salikway sa balaod sa atong buhing Dios. Nautan-aon nato mga igsuonan unsay usa sa rason sa pagka pagkaignorante ni Apostol Pablo. tan nato igsuon sa Buhat 26 versikulo 9 paingon sa dusi. Ingon niya diri, I verily thought with myself that I ought to do many things contrary to the name of Jesus of Nazareth. Nakabalo mga igsuonan si Apostol Pablo sa diha nga nasabtan na niya ang kamatuoran sa atong buhi nga Dios sa diha nga dili na sa ignorante mahitungod kay Kristo nga siya dai mga kaigsuonan nagbuhat ug daghan nga mga butang batok sa iglesia sa atong buhi nga Dios nga mao si Kristo sa bersikulo which things i also did in Jerusalem and many of the saints did i shut up in prison having received authority from the chief priest sa ato pa sa paghimo ni Apostol Pablo ni adto nga mga butang mga kaigsuonan asa siya gikan og otoridad. Asa siya mga kaigsuonan og command didto diay sa mga lideres sa mga Hudyo sa una nga mao igsuon ang chip nga mga pari. Ingon pa niya dire, And when they were put to death, I gave my voice against them. Sa diha mga kaigsuonan nga kadto nga mga katawhan gipangpatay Si Apostol Pablo igsuon ming uyon ni adto nga mga butanga. Bersikulo 11: And I punished them up in every synagogue and compelled them to blaspheme. Ako silang gipugos sa pagpasipala sa atong buhing Dios. And being exceedingly mad against them. Ako nasuko pag-ayo diha kanila. I persecuted them even unto strange cities. Ako silang gilutos maski pa didto sa lain nga mga syudad. Bersikulo 12: Whereupon, as I went to Damascus with authority and commission from the chief priest. Di rin nato masabdan mga kaigsunan aning nga teksto sa Biblia. Niini nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Nga nganong si Apostol Pablo igsoon na himong ignorante mahitungod kay Kristo kay siya igsoon dependent lamang sa iyang mga lideres. Maupod kini mga kaigsuonan ang warning o lesson sa atuang kapanahunan karon. Nga kita igsoon ng mga katauhan nga nagpaabot sa pagbalik sa atong ginoo, nangandam sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, nga unta igsoon dili lamang kita mo depende sa atong mga pastor sa kung unsa ang ilang itudlo diri ka nato. Apan kita mismo mga kaigsuunan, kinahanglan magatuki, magasusi, magatuon sa pulong sa atong buhi nga Dios, aron atong masabtan kung unsa ang giingon sa Biblia unsay giingon sa pulong sa atong Ginoo aron kita igsuon makasabot ug mahimong andam sa pagbalik sa atong buhi Dios kay kita wala na himong ignorante mahitungod igsuon sa kamatuuran nga giingon sa pulong sa atong Ginoo ug sa mga requirements sa atong buhi nga Dios aron kita maluwas Nganuman, kay usahay igsuon diri karon sa kalibutan maski ang mga ministro sa mga iglesia usahay sila pay galimbong sa ilahang mga membro aron sila igsuon adunay daghan ng mga sumusunod o aron igsuon, aduna sila'y income sa ilang sa tagsa mga kaugalingon. Sa ato pa ilang gipangwartahan mga kaigsuunan ang daghan ng mga katauhan sa kalibutan pinaagi sa pagtudlo sa mga sayop ng mga pagtulunan, sayop ng mga doktrina, aron igsuon sila makabinipisyo. Apan gitudloan ta sa atong buhi nga Dios nga kita di ay nga mga katauhan kinahanglan kita usab igsuon magatuki magasusi o dili lamang igsuon magadipindi sa mga lideres ni ini nga kalibutan sa mga lideres sa iglesia ni ini nga kalibutan aron kita mga kaigsuonan makahibalo mismo kung unsa di ay ang requirements sa atong nga Dios aron kita igsuon makaangkon sa kaluwasan Nawatong atong ipadayon igsuon ang atong panagtuon basahon nato mga kaigsuonan ang Roma 10 bersikulo 1 paingon sa 3 Ingon niya Brethren, my heart's desire and my prayer to God for Israel is that they might be saved. Ang iyang hando mga kaigsuonan sa iyang kasing-kasing na unta ang mga katauhan igsuon maluwas. For I bear them record that they have a zeal of God but not according to knowledge. So pwede di ay mga kaigsuonan nga sa atong pag-alagad sa atong ginoo. kitay kainiton. Anaa kitay kadasig, pero kadtong nga kainiton o kadtong nga kadasig igsuon sa pag sa atong buhi nga Dios, walay kauban sa kahibalo diha sa atong Ginoo. Nganuman, for they being ignorant of God's righteousness, kay sila nahimong ignorante sa pagkamatarong sa atong Ginoo, and going about to establish their own righteousness, ug tungod kay sila ignorante mga kaigsuonan sa pagkamatarong sa atong buhi nga Dios, ilang gipabarog ang ilang kaugalingong pagkamatarong. Have not submitted themselves unto the righteousness of God. Wala nila gitugyan ang ilang kaugalingon igsuon ngadto sa pagkamatarong sa atong Ginoo. So mao -okay kini ang piligroso mga kaigsuonan nga mga butang. Nga unsa man nga kita igsuon na ning kamot nga mahimo pang matarong, pero ang pagkamatarong nga ato diay ginasulob atong kaugalingong pagkamatarong nganuman kay kita igsuon ignoranti man sa pulong sa atong nga Dios kung unsay dapat nato himuon aron ang pagkamatarong nga atong masulob mao ang pagkamatarong ni Kristo. Now unsa man ka mga igsuonan kung ang pagkamatarong nga atong masulob dili ang pagkamatarong ni Kristo. Diri sa Isaias 64 versikulo 6. Isaias 64 versikulo 6. But we are all as unclean thing. Kitang tanan mga kaigsunan at ubangan sa atong buhing nga Dios o sa kamahugaw ng mga butang. And all our righteousness are as filthy rags. O ang atong pagkamatarong nga kaugalingon igsoon o sa lamang ka kamahugaw nga trapo at ubangan sa atong buhing nga ug Og kini -okay ang piligroso nga mahitabo sa matag-usa kanato. kita mga kaigsuunan dili nato masulob ang pagkamatarong ni Kristo apan ang atong kaugalingon na pagkamatarong. nga pagkamatarong nganong ang atong mang kaugalingong pagkamatarong igsuon kay wa kita nakahibaloon saon sa pagsulob sa pagkamatarong ni Kristo tungod kay kita nahimong ignorante sa iyang pagkamatarong kay nagkulang kita igsuon sa pagsusi o pagtuon sa pulong sa atong buhi Dios unsaon man dai nato igsuon aron makaput or mahibaloan nato unsaon pagsulob sa pagkamatarong ni Kristo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, Versikulo 15 And that from a child, thou hast known the Holy Scripture, which are able to make thee wise unto salvation through faith, which is in Christ Jesus. So pinaagin ini nga teksto igsoon atong masabtan nga ang pag-angkon sa pagkamatarong di ay nga maoy mudala kanato ngadto igsuon sa kaluwasan is pinaagi nga kita mga at adunay kahibalo sa pulong sa atong buhing nga Dios or sa mga pulong nga nasulat igsuon sa Biblia So atong pasalamatan ng atong Ginoo sa laing kahigayunan nga iyang gihatag kanato nga natun-an na usab nato mga kaigsuonan unsa diay ay kaimportante nga kinahanglan kita dili ignorante sa pulong sa atong Ginoo. O unsa ka kung kita igsuon mahimong ignorante sa pulong sa atong buhi nga Dios. Mahimo ka nang hinungdan nga dili nato maangkon ang kaluwasan sa atong Ginoo. Kung aduna kamoy mga pangutana, text lang or tawag sa numero

Among dalaygon og gamhanan namo nga Dios ana ka Ginoo sa kitasan sa mga langit. Amo na usab ikaw ang ulian sa tanandungog dungog himaya pagpasalamat. Sa laing kahigayunan nga imong gihatag diri kanamo nga kami nakahimo sa pagtuon sa imuhang mga balaang pulo. Salamat sa pag abris sa mong huna, huna Salamat sa langit nun nga kaalam nga imong gihatag diri ka namo. Aron kami makasabot sa kung unsay kamatuuran nga gitudlo sa imong mga balaang pulong o kami dili mahimong ignorante. Aron kami makahimo sa pag-andam sa imong ikaduohang pagbalik ni ini nga kalibutan. Nga duol nagyug kaayo mahitabong. Pasaylo kami sa daghan mo nga mga sala, panalangin ni kini nga programa, kini nga registration ug ang tanan nga nagapaminaw ni ini nga programa. Itugyan isalig lawong madawat sa pangalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen.